everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Maruwa. Na. Naabli na. Wow! Oh, Kadako di ay ining suit sa bahay. Og... oh, Kaabog! Huwag man na nisilig din sa suit. Yung oh. Moon yung mga kong apo. Yan ang manglipyo din sa suit. Matag Sabado, Domingo naman siya anang sa mga limbyanan o sa hardin. Mayo. Kaya nagkahunaw na kang daan sa papangitag magkapuli ni mo. Mapawain ako. Sige, kamu na'y bahala ng Oh, bayan. sige. Dugay na ba tong tiguwang nga nag-atiman ining baya, attorney? Mga 20 na katuig ko no. Mao ba? Oh, nara, Marla. Kinalamaan ka na nga mo na itong bahay. O pamili na sa himo ni mong kwarto ni baya. Mas makayo ni mo inday nga mga kwarto din sa ubus. Unsa man tigwa? Ang pilian mo. Uy, Ang tigwa. Manoy, naapa di ka diha? Manoy. Ako na bahala nila. May mo ba ka nang ayaw sila buti kung unsay gusto nila ining baya? Masuhito ko nining baya. Kabitasan na. Mas makayo nga ni sila sa ubos mamili og kwarto. Tas na og laktunon. Paingon sa kusina kung sa taas nga mga kwarto sila mamili. Na anak nila ang pagpili. Sa man tigwa nga, oy. Kamu good. Mahala na mo diha. Sa man tigwa nga si magpanghadlok. Kamo na lang sabot atong Si tigwa nga. panghadlok. Sagdi na lang gusto pa. Sige pa ha, mamili na kong kwarto din sa upos. O, mosunod ka sa tampag sa tigwang? Oo, o gusto man sad siya. Taas na kang isa ka. Ingon man ikadaog, kung adto ko sa kwarto sa taas mamili. Sige pa ha. Oh, sige. Attorney, salamat kasi ang pagtabang na mo, ha? Kamo man ang gipili nga makapuyong libre ning baya. Busa, kinanglan nga musuporta jud ko. Oo. Niya na tingali ang inyong nga butang, oh. Oh. Nya munalakaw na lang ko ha, kamulay bahala si Marla din eh. Oh, sige, attorney. O, Osborne ko, daghang salamat. Kadagko ni mga kwarto din ang kisame, taas kaayo. Dili ko ganahan ining kwarto ha, kay ngiub. O kalapat sa karaang higdaanan. Ay! Sa man to? Murag doon na nahagpong nga butang. Unsa ba ka ito nahagpong nga butang? Wa man sa dinhi. Pero, klaro kay paghagtok ini. Ay, huna-huna na tingali ito na ako. Nindot sa bayan ng kwarto, ha? Pero ngiub lang yun. Ngano ka, ano? Ang dako mga bintana, ako ablihan. Ay, maudi ay. Kay doon na daid akong punuan sa kahoy dinis luyo. Malandungan og maayo ang bintana. Maudi ay. Di ko dinhi. Di na ko makita ang syudad. Mugawas na ko dinhi.
Uy, hala. Kadak ko gud ining baya maning. Oh, manang. Pero swerte ta. Nga kita napili nga mapuyo ni Baya. Bitaw no. Makatigom ka na gyud sa abangan ini. Mao sa akong ginauna. Mao nalipay lang ko nga kita napili sa tiguang abogado. Nga mo'y matiman ini Baya. O niya unsa man. Ato na ning ipahakot sa sud ang atong mga butang ha. Oh. Mga bay. Sige, isunan nyo sa bay ang tanan ng mga butang. Ay, hain naman si Marla. Ato na, namili ng kwarto nga yang ang kunon nga iya ha. Kini, ninot na ni kwarto ha. Nanasap, may lako po nasap. Ug murag naa ng usa ka kwarto. Unsam kay naa ng kwarto ha? Oh, nakakinaglako ko po sa suwid. May tao magkaya? Mingaw naman, Sap. Oh, may tao gid sa suwid. Akong kalito nag-abli ang pultahan. Oh, kinsa... Oh, itom nga iring? Miming! Manang ni amang ka din eh. Giyon sa maning pagsud din eh, ha? Uy, wa ka mahadlok na ako. Ha, Ming? O gano'n nakasud magkadini, ha? Dali. Migo na ta, ha? Uy, Miming! Ming, ayaw pagdagan! Ming! Misa ka sasagdanan pa ingon si Babaw. Miming, asa man ka? Miming, balik diri! Marla! Uy, wa man dinhi sa sala sa upo si Marla. Nang, asap ni na mo ipahilo na, Nang. Diya lang sa kili diya. Tapukan na lang na diya. Kay gamay raman kay ng among mga butang sa kadako ining bay. Sige. Butan nyo din. Sige, ay, inaya ha. Tarong nga. Marla, hain ka, oy. Hain maning bayhana. Miming! Miming, asa naman ka? Ming? Uy, niya naman ko sa ikaduhang andana. Kataas ining labi nga nagtuyok. Mura pa nagsimbahan, Baya? Hain naman tong iring. Oh, uy. Tuarang itong nga iring. Tungod ananda kong pultahan din sa ikaduhang andana sa bay. Miming! Migo na lang kita. Ayaw kahadlo ka. Uy! Nga nang imo mo nang gikawras ang pultahan, ha? Ganahan ka musod anang kwarto, ha? Bebe, sige, akong ablihan, ha? Kadiyot, ha? Uy! May kiapri ning kwarto. Unsa man ni kwarto, ha? Kahawan ba din eh? Uy, bisan usa nga butang. Uy, higdaanan. Wa tanan. Oh. Apli maday ang bintana. Ah. Kapugnaw sa hangin din eh. Kanindot. O klaro kay ang syudad sa layo. O ang hardin sa ubos. Kanindot. Okay, Marla. Mao na yung mahimo ni mong kwarto. Pero, hain ka ang mga butang dinino. Anong kipanghipos man ang tanan? Huwag ginahipilan bisan usa kalingkuranan lang. Kang kinsa ka ning kwarto?
nasud ang tanan. Sir, napasura na mo rin ang tanan ninyong butang, sir. Ang ng kama, sir. Ayaw na mo palakaw, ha? Mga uno na ta. Nagpalit pang kudaan o pagkaon. Pagpaingon na mo din, eh. Manang! Manang! Maning, ay naman ang ibong anak. Ay, naratos palibot, eh. Kam, sir, eh. Bawa na nang napalit ang pagkaon. Kay atos pagkaon, una sa manakaw. Uy, sige. Pero, unya na mo pang lakaw kung mapahilo na ng tulo ka kamas kwarto nga. Sa butanganan, ana, ha? Sige, manang. Sige, manang. Okay. Sige na Manang, ikat ng pagkaon. Lagi. Di ta mo pagkanog din ninyo tiwason, ha? Pero Maning, si Marla ba? Wa na nako makiti kun hain eh. Dili man sa mutubag kun akong sang titon. Sige na, ako lang mangita ni Marla. Andaman ang pagkaon. Sige na. Nagihapoy mga butangan niya ining ubang kwarto di taas. Nganong... Pa? Ira balik ka din, eh. Ano ang kaputubag ni Manang nga nagsiksang pini mo? Kuan pa, nabisi lang kong pamili kwarto nga akong angkonon. O niya na, nagkapili na ka. Nagkapili na. Pero, Pero unsa? May problema ba? kuan pa, kanang nahibong lang ko. Usay may imunhibod kan? Ang ako napili ang kwarto, wag ipisan usan na lang kabutangan na hibilin. Unsa? O ganong nahibong man ka? Ha? Kuan manggod ang tanang kwarto dinhi. Naaragid ang mga butang, gikan sa higdaanan. Tanan cute na ah. Naray naglabdan ang uuni mo, anak. Mas may nauna nga, wa na yung mga butang ka ng kwarto imo na pilian. Aron, ang imo na mga butang mo'y mapulig so din, eh. Mahay ba ng kwarto hang imong giingon ba? Oh, kini pa. Tanawa, wag ipisan bangko na lang nga gibilin. Ganahan ka ng kwarto, ha? O pa, kay makita na ko ang syudad sa layo ug ang hardin sa ubos. Okay. Ano na natin ipasaka ang imong mga butang? Sige pa. Pero, sigurado na gid ka, ha? Di ka ganahan sa mga kwarto sa silong? Dili pa. Kinigi akong ganahan. Busa, dinhiyang ako mga butang o higdaanan ipasod, ha? May noon. Murag giandam ng daan ni kwarto, ha? Para sudlan siya mga butang. Ha? Na ba? Si, kanaw ko na din, eh. Kay, mga ako na ta. Sige pa. Husto si Papa. Muna tuod og giandam ng daan kining kwartuha alang sa akong mga butang. Pero, hain magid ka ang mga butang dinhi. Dako ay Dako rin bayan. Ikaw manang, nakapili na kag imong kwarto? Aw, kun asa ka. Ato na lang sad ko pa dool. Unya kay tuwa mo ko sa ibabaw. At sad ka didto. Ani na lang unta tas ubos. Kay kapoy kaayog sa kasaka. Unya lagi manang, kay ganahan man ko sa kwarto sa ibabaw. Doon na naman ko'y napilian. Sige na lang, good. Ano na lang ka sa ubos manang. Ato lang ko sa ibabaw. Marla, dili mahimong palayan ta ka. Kinahanglang adto na lang sa tanan sa ibabaw. nalala. Sige. Piliin sa kunin yung kwarto si Babaw. Aron, magtungod sa tanito. Oy. Ay, kaitom sa ireng. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.